May nga adlaw mga igsoon ako dahil si Kuya BG. 90 seconds ra ni ayaw sa scroll up dali ra kay ni. Nakoy kong tana. Nagtuo ka ba sa Ginoo? Pues ikaw usa ka Kristohanon. Ug ang pagkakristohanon naa di ay upat ka level. Ug ikaw nagasimba, nag-attend sa Bible study, prayer meeting ug uban pa. Interesado ka maminaw sa pulong sa Ginoo, naa ka sa level 1. O kung ikaw dili lang naminaw sa pulong sa Ginoo kundi nagtuon o nagsabuag pa sa iyang mga pulong sa simbahan, sa imong pamilya ug labos sa tanan sa imong isip ka tawo, naa ka sa level 2. Ug karon ang pinakalisod nga level ang level 3. Para makabot nato ni nga level, dapat isakripisyo nato ang atong dili maayong bisyo. Kalibutanong butang, manginabuhi na ta nga naay Ginoo sa atong panghunahuna, pamulong ug pamuhat. Ug labaw sa tanan, andam ta mamatay para sa atong Ginoo. Kay madawat nato sa umaabot nga panahon ang isa sa reward nato sa Ginoo, ang glorified body, ang level 4, ang katapusang level sa atong pagka-Kristohanon. Dili pa ulahi ang tanan mga igsoon. Kung naginhawa pa ka, napakitay tsansa. Kunikta sa makagagahom, ampo og padayon kay kabalo ang Ginoo sa dalan sa atong panahon. Ug nagulat siya nga maiya ta pohon. God bless you, igsoon.